Ang santuaryo sa mahal nga Birhen sa Aranzazu. Ikaw sa mga tunok. Sa taas nga mga pangpang sa kabukiran sa Basque Country, gitabunan sa mga bato ug kalasangan, nagbarug ang usa ka lugar diin ang pagtuo, nagkupot og lig-ong sama sa mga tunok nga mao'y naghatag og ngalan niini. Nagsugod ang sugilanon niadtong 1469. Usa ka magbalantay sa karnero nga ginganlan og si Rodrigo de Balanchige nagbantay sa iyang mga karnero sa kabukiran sa taas sa Oñate sa amihanan sa Espanya. Samtang naglakaw, nakita siya og hayag nga nagagikan sa usa ka tanom nga puno sa mga tunok. Sa iyang pagduol, nakit-an niya ang usa ka gagmay nga statwa sa Birhen Maria nga walay kadaot. Nagpahulay sa tunga-tunga sa mga tunok. Gikurat siya og mingusog. Aranzazu? Or ikaw sa mga tunok? Kining yano, katingala ang pangutanan na himong alamat og kini ang nahimong ngalan sa maong dapit, Aranzazu. Nga sa Basque Country nagpasabot lugar sa mga tunok. Gikan sa tunok, nagtubo ang simbahan. Ang milagro nga kini nagsugod sa usa ka yano nga kapilya, apan dali kining nahimong santuaryo. Gipatindog ang Franciscanong monasteryo ug ang dapit na nahimong bantugan nga pilgrimage site sa tibok rehiyon. Sa mga siglo nga nilabay, ang Aranzazu nahimong simbolo sa kultura ug pagtuo sa mga Basque Country. Apan wala kini maluwas sa kalisdanan, ang santuaryo gisunog og balik-balik, ilabi na sa panahon sa Carlist Wars niadtong ika-19 nga siglo. Ang mga monghe gipapahawa ug ang lugar nahimong abog, apan sama sa tanom nga adunay mga tunok, ang Aranzazu wala gyud mapapas. Sa 1950, human sa gubot sa Espanya usa ka isog nga desisyon ang gihimong bag-uhan ang Aranzazu. Dili isip kopya sa nga nangagi kundi sa katimaan sa umaabot. Usa ka simbahan nga mohulagway sa modernong pagtuo gamit ang modernong arte. Kining ideya radikal. Niadtong panahona, konserbatibo ang mga simbahan sa disenyo. Apan ang Aranzazu mitahod sa mga Basque artista sa abante. Ang ilang gihimo, talagsaong santuaryo nga walay kapareha. Bato, puthaw, espiritu. Pag-abot sa simbahan nga nahuman niadtong 1955, makita nimo ang pader nga sama og kuta. Gihimo sa samang bato sa kabukiran, palibot niini. Murag karaan og modernong dungan. Usa ka simbahan nga sama og natawo gikan sa yuta ug langit. Sa ganghaan imong makita ang 14 ka apostoles nga gihimo ni Jorge Otesa. Luya ang dagway, daw nagsangpit, nagpakita sa kalibog sa kalag sa modernong tao. Ang mga pultahan gihimo ni Eduardo Chillida. Hinimo sa puthaw, abstract ang disenyo nga musulti, dili pinaagi sa hulagway kundi pinaagi sa bation, kabugat, kasakit ug kahilom. Sa sulod ang simbahan hayag, hapsay ug puno sa espirituhanong pagbati. Ang altar piece nga gihimo ni Lucio Muñoz gikan sa kahoy ug kolor, nagsimbolo sa kagubot ug pagkabanhaw, sama sa kasaysayan sa Aranzazu. Kini ang mga buhat usa ka paniguusa sa pag-ampo ug pag-arte. Usa ka simbahan nga nag-ampo pinaagi sa modernong sining. Buhi paghihapon hangtod karon ang santuaryo. Usa ka Franciscanong monasteryo, usa ka lugar sa kalinaw ug pamalandong, usa ka simbolo sa kultura sa Basque Country. Sa katapusan ang Aranzazu sa sugilanon sa pagtuo nga nanganak sa kasakit, wala sa kabulahan, kundi sa mga tunok sa kabukiran. Usa kini sa istorya sa pagkaguba ug pagkabanhaw, sa arte ug sa pag-ampo, ug sa mga katawhanang wala gyud nakalimot sa ilang pagkatawo. Hangtod karon, nagbarog kini sa taas nga pangpang, nagpahinumdum sa tanan. Usahay
ang balaan makaplagan sa kasakit, makaplagan sa mga tunok. Sa matag Setyembre 9, libuan mga deboto ang musaka sa kabukiran para sa piyesta sa mahal na Birhen na Aranzazu. Nagdala og mga bulak, nagampo og naghinumdum nga kining sagrado nga lugar nagsugod sa usa ka tanom nga puno sa tunok.